ang driver, kahibaw siya sa dili, kumpanya man to ilang unang gikuan. Kumpanya. Girumbo. Ang kumpanya tong dapat na truck isip standard ay. kana. Dapat ang pagbiyahe sa ilahang mga driver trabahante dapat masiguro pod nga luwas. Pod. Ang driver pod kung tanaw niya nga di man pod na mag-apong pod ng mga amo sa tag-iya sa truck dong irin o safety ba na or dili. Wala common sense na. So trabaho po daw na sa driver o sa helper pod. Correct din. So okay na, dapat po daw iyang i-consider ang truck. Karon kay na malagi may tabok nung irin. Didto pod. Dapat po daw ang jeep. Mapudi katulong katulong natakita sa mga netizens. Ang jeep. Ang jeep dapat wala ni hunong sa dili hununganan. Aladay ang jeepney driver day ba? Hantod karon wa pa surrender day Albino. Asa naman pangita. Wala pa no. Panawagan. Katong POG driver, katong jeep at katong pulang gisakyan atong security guard. Wala pa no. Ipanawagan to nga bupatimaw hantod karon day wa pa gyud in taon bupatimaw day. May CCTV ang lagi pod. Itaon to sa CCTV. Kaya ka lang ikaw operator, ikaw may tag-iya sa POJ. Ipasurrender na imong driver kay basi masabit ka aning investigasyon na ni. Nya gwa kabalo tong operator kinsa tong driver po to. Takay ba na. Basin og kana aga maabtan ka diha unya og kani bitang may bawaan sa taga LTO basin yag mapadadaan mo diha shock o kan kini ni ang subpina or saban. Suwat pag-cooperate na lang mo. Pag-cooperate na lang mo. Para way problema pagkamot sa unahan. Bitaw tinuod ay may set. Driver ang katong ning tambok. Unya katong pagmutabok, maglingilingi unya. Di ba dong irin pag sa diri ta kay nagpahinom na ipahinomdom karon nga ang CTTMO, City Transport and Traffic Management Office, in the person of Sir Renato Ortiz, no? Sir Renato. Iyahang gipasabot na kinahanglan gyud nga dobleng amping ta sa dalan karong mga panahon na. Kay di lang ra ba kani? Di lang ni karon. Kay tabo. Karon lang gyud kay naagi na seryoso gyud kamatayon gyud ang resulta dong irin. Pero mao lagi tong ingon akong ginahatinuod lang gyud magpaatik-atik pag gyud ta. Kitang mga pasahero magpahunong baya gyud ta bisan kahibaw ta nga dili gyud hununganan unya kitang mga manabukay mo tabok baya gyud ta ganang pinaabtik og ang mga driver pod dili baya pod mo respeto og pedestrian lane. Di ba? Tinuod ba di man ta atik-atik na. Makita man nimo dito sa CCTV day nga nagyud siya sa tunga gyud sa pedestrian lane niya gipa ambak tong iyang pasahero. Klaro man gyud ka ito nga violation day nya. Ug ako masayop day. Moving man ang mga sakyanan nga naa sa same direction nga ilang giagian. So saan to patugot to day. Mao gani pod na no. So na dinhi responsibilidad gyud sa tanan dong iring no. Dili lang sa drivers, pati sa manabukay pod. Kita pod nga mga manabukay. Pero giingon man gud dinhi nga kung duol gani sa mga pedestrian, usually ang mga pedestrian kada man yung mga public places nga daghang tao. Malls, ospital, eskwelahan, o mga intersections, mao man gid na ang kasagaran ng mga naagyoy pedestrian lane. So kung driver ka, siyempre, buminaw na gid siguro kano layo-layo pa. Day kay always nato magkasama hunaw-naon nga dili lang kita mo inagdagan diha sa kadalanan, di ba? Mo na extra careful gyud. Nya kita pong mga manabok pod. Siguro though na man gid tay katungod mo tabok dong irin, no? Labi nag medyo pagpaspas na, mao na. Kinahanglan lang gid pod nga maging mindful pod ta sa mga drivers. Kaya apod ra bag mga driver nga wa pod kuan pod nga mo ditso ra bisan na imong tungod lubot nimo na sa lubot tubangan sa kenan mo na minaw ning mga kuan ronday mga PUJ driver taximan or bisan kinsa magkasama nga motorista dapat yod magkasama inyong panaugon ang inyong pasahero didto gyud sa designated layo lagi loading og ang loading zone kay kadto day di man to tumahitabo day ug kadtong driver day didto gyud niya ginaog tong iyang pasahero didto mismo gyud day may selsa kanto bitang loading ug unloading zone. Layo gani. Kay mubaktas pa man to. Mubaktas pa man to. So ang driver sa kanto to ang trailer truck dili to matimingan. Dili gyud to matimingan day. Og kadtong maong nga pasahero iyang gipanaog didto sa designated yun nga loading ug unloading